Ang mag-amahan nga si Governor Edwin Jubahib o Vice Governor Clarice Jubahib ang nagdala mismo sa serbisyo nga gikinahanglan sa mga tao, kauban ng mga department heads, doktor, kapulisan, kasundaluhan o mga volunteers. Ilahang girumbo ang barangay Bubungon o mga clustered barangay sa Santo Tomas, Davao del Norte o gipang tagamtam ang Oplan Kkk sa Kalinaw o Kalambuan kun KKK. Sumala ni Governor Edwin Jubahib, pinaagi ni Executive Assistant Jemuel Melmida tumong lamang sa Jubahib Administration na mahimong sayon og mas dali alang sa mga residente ang paghatod sa serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan. Ang mga serbisyo sa Oplan Kkk bilangkuban sa libreng check-up, eyeglasses, gupit, tambal, bitamina o uban pa. Gipasalig ni Vice Governor Clarice Jubahib nga magpadayon ang serbisyo sa provincial government sa Davao del Norte ngadto sa mga barangay sa probinsya aron makadaginot ang mga residente og dili na kinahanglan nga mukuot pa og kwarta sa kaugalingong bulsa alang sa pamasahe padulong sa Kapitolyo o pambayad sa mga gikinahanglan nga mga dokumento. Matod pa sa Vice Gobernador, adunay pondo ang probinsyal nga panggamahanan nga 8 milyones pesos alang sa medical assistance ug maintenance nga medisina ug ang mga tambal alang sa mga benepisyaryo hilabi na sa mga senior citizen ihatod pa mismo sa ilahang tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang Oplan Kkk mulibot sa tanang barangay sa probinsya sa Davao del Norte. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!